Ayong buntag mga katiktik. Basta ilo ako ninyo nga dogay ko makabuhat og ikaduhang vlog. Kay daghan kog buhat, manlaba, daghan, basta kay daghan. Kay pait ang panahon. Dili ta maka gawas-gawas. Lisod, basta kay gilisdan ko. Mauna ka akong apo, mugbo ra ang ginabidyo nako kay kuan man. Kanang daghan lagi buhaton. Karon pangining kamutan ako nga mutaas para malingaw mo. At linawon ka mo jud sa katawa. Karon ako buhaton ang akong ginabuhat aron makakita mo ug unsay ako trabaho adlaw-adlaw. Kuan sila kita jadi man sila mo isig budget. Hala naman ang jud ang imantika medya hugton hapit hugton. Unya mabilin ra sa kaha. Ang kuan financier mo ibuslot sa bulsa ani. Hugton tag duha ka buok o kani ang maggamit man og ahos urot. Pagtan-aw na pa sa man pinilit niya Bombay dig ganiya pa man ko palita. Horot! Unya, dili ka unon, mausik ka na gunang labas. Ako magluto lang guman, pagluto ay labas-labas, kaya mo rin, di magkanoon. Sa putong ko kahit idusok man ako, abad mo lagi. Nga po'y piste, yan ako lagi di ano. Sige mo. Malabat. Murag mga kuan, murag si Tom dyan ba? Kadugay mo mata. Murag na ay, oh, di anang bahin ninyo sa replano. Kahapon ito pa, maulitan ang inyo bahin, 2,300. Og bito, kantong delikado sa to kay magmuskitero ka ng kung sa tipod ka, basta murag anang bangtambal ba, murag og padi kampor, dili, basta kayo namurag na iPhone. Iwasin. Kas pa di kampor o sa to ija ipurgahay. Kas pa di kampor. Maurag og yapon muskitirewan. Kaasanan og bukton. Dili makagawa ang bata duha ka adlaw. Na pagkalibang pa. Dala ang supot sa bitok. Dito nako kay ato pa man dito man maglaba kay anak ba. Kung sa maning lingin. Sa daghan man pud ang mga bitok pa nga uban. Katong lingin og kung sa to maurag bola ing anak kadak-a. Nagdala mo ko sundan kay mga siguro patog dabong. Ako gibusdikan. Hoy, mga bitok pinopekting naghaya as daghana basta kay asta nadala. Dito mas puti naguna dito sa iyang talungan. Ingkog mariputin. Ngano man tong bitok pati man daghana. Oy, ang purga sa inyong bata asite di kampor kampor asite di kampor lagi ngalan to. Nya magpurga gani mo kana pero ayaw pahangin ni sad ka delikado mamatay og mahanginan ayaw di pagguwa sa musketero. Ingon ko unya mga bata minaw naratag umatong tay trabaho may mo. Oo, kay magpurga ka pila na maiskadlaw raman. Pagkaugma makagawas naman. Ikalibang jud tanan hasta lagi sopot. Murag bola dala tanan habwa. Bosdeke. Ginoo buhi pa mga bitok gagmay mga nagwa bitok sagol. Tay kalabad mo tong akong kaano bitok. Mao na madala jud ang sopot sa bitok ani. Nga aman di itaan na murag supot-supot linin ba murag ani kadak bos deke lunglong bitok kurot wa nay bitok tiyan. Baboy mo ra ko sunod sa steak kasi sa Tiabaw ikita gani ko Tiabaw dadon. Kuan nya ka na po. Ang ulo bulanon sa kang Parang kani ako gusto nga kina sa ato buhok.
may kinaing anak. Mo ya ko gipangita wa man kadi man daw sila ka kompra ni relin kay ni. Inom na siya lang, guys, siya kapila. Relin. Oy, inom. To arang ice cream dito. Bungal man ang siguro ni kon. Bungal man yung gikabunalan ako ni baboy. Kana butanganan sa ice cream ana unya tahop na adiha kana. Hapit naman nagkuno. Ito na yung gikuan, magkagara, mampud. Yung gikuan, mampud. Biskuit balata, kanyang naaman diya. Gara, pudmura ka ng kuan ba? Kanyang gamay. Video dia kada ni guli guli. Sa lapit na maghunyo. Lapit na maghunyo. Hapit na lang nagmaghunyog magberte. Amura ini, ako rin mukhaon anak ngalit sa gamay. Hapit ako di ma. Supa ka, may nagkuho ka dana. Oh, supong, ano di ka man nagbigwis. Di ara. Ups. Ay, ayaw. Wala ko man naman na. Ayaw. Ayaw. Pati sa baboy. Wala ah. Matcha. Demi na, be. Parat-parat, kay batin wa matunaw ang asin. Kapya bunay noong kong lubag, kung kayo ni talingan mo ron. Ako dayong kalagpangon, ari mo dako ka. Meron ay dati ko ng pig. Ako yung kakaungon ba? Tapa. Wa sakit rebatis ko sa mga ako. Kaya dito lagi mo kakaning hinampas. Kati. Tindog. Naa. Yapon. Nasimtil dagan. Gilok lagi kaayo. Kung wa pa dyan dahil short. Ani ato sa pitok pa dyan siguro manungtong. Patay na ka. Wala. Hindi na ko kasakitan ako. Panit sa bumugdang kasudaan maghintay. Lang na ako duha ka apo pero ang isa maurag ang kadali na sugoon ka ng iska apo perting maldiktuha jud mauray makamatay nako na og permanente kami magipon. Doon gahapon nang laba ko unya kay nagrising-rising man siya bayik ambot kiloksohan siguro ang akong hinalay imbis kay hapit na mauga. Naaw nakatuyo na unya nabugto mang halayan nakagikapoy nako kay hapit na kumahuman unta na sa balik sad kay nahugaw man utong ako gipatay pagkulata makita ninyo kung saon ako na siya pag kulata kay ing anak jud na kay maldito man. A few moments later. Magila ka og dugo, basta ako'y maglagot lubaon kung paano mo lang ka manay. Badlungon. Hapit na ko ani, kautungon na ko ani mga panuway ni mga bataan ani. Labad, labudutong ka ta. Nya, naabay magbinadlong badlong, mga gahi mga uyo. Labi, may nayak gani ko, karong daan. Kimay mo yung tanan. Timpang yung tanan. Basta kayo magkadala kong binuga karon. Muna sa sikit la. Dakong baba, sige sumbong-sumbong, baba pag maurag sayaw, inabot na rin sa kalinga dapit. Di man na, maliban sa siya kayo magpisik-pisik mo na. Kaya hindi magkamaligo, kikit. Taligo na, kaya rin mapabuyay. Ana dito anda na pagkaligo. Kung sabay kita ito ang pagkaligo nga.
Bariya naman mo sinong ni baho, maaglagkit na kayo. At pagkaligo dili siya maligo, bugos ka na ni Barbie karon, di ko mulaban. Wala, buwaan pa kinain Barbie karon. Di ko mulaban. Kaya nga di tayo maligo. Mura man kasi kuan mo kring. Nimahok na. Totoo po si Wako. Ini mga bataan na, buti mga bataan na, mao ni magdugan maabtag do kabuan ni Aradigis, ako ani patay ko. Palangga man mo na la. Bilang ka ganin ako nakadali ra masugo, pero kaligo sa. Dali ra ba masugo nagawa ko dali pas papaliton dito ka auring pas. Bitaw. Si Wako nila. Dugay pa mauragi ko an daka ang itlog hiwid pa magkuan. Hiwid pa magpanaw ka lamig jud dayong bukdon ugdang kaya. Kano may siya sam no oy. Pungot lagi kang Wako kay tungog-tungogon ra ko. Kay mapungot ka magkuana. Kung duha ka apo nga karing isa mao ni ang buutan kari isa kay namal dituhan jud ni mo nang sige mabunalan. Mao na itsura mao rin. Si Wako. Wako. Si pangalan. Si Archie man na pero gi ang daan og Wako. Hmm. Kani si Kit Nukulo. Nicolo. Nicolo. Oh, Kit Nicolo. Ang angga. Ang angga kita ko. Nay usa ka viewer nako nga naghatag sa akong pahalipay. Kanang lipay ko mao ni ang akong ipamalit paghatag niya kay di padala man jud niya. Dili lang nako iko anang pangalan. Salamat sa imong gihatag kay namalit nako. Unya kada kay kadaghan nagsaad duay na tuman ikaw palaman. Kaingon gani ko pareha atong pagsaad atong uban nagtan-aw kala di ana ang akong mga namalit nami. Akong mga Ano na mo itmang kagmais la. namunit ko mais malga na laman ni makapalit og ginamo. Nahalin tinian pinahabo gud ni. Pero wala lang kay di man ta nakakwata og wait. Wala ko yung tingo na ni dapat kita na. Sino man dapat kali? Ay di ko jud naman ni. Oh, ay lang ko. Nagpatunga ko dito niya. Napin ka. Kita na kanay bayro. May baryo mo ni. Gibidyo sa... Kamot ko lami. Push na pa. Kuman pagkuan. May dugang? Papa ito lami ug bunga dito. Pan. Ay kaamo na lang. Pangawat sa katul-katul. Ano Manila? Ikaw ko si Lester. Handa ng almoranas.